الحمد لله الذي بنعمته تتم الصالحات نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mga pagariyami naguskano sana mga babayami si kuwagama Islam. Agia pamanso programa tanu sa agiang kaya bulan na Ramadan pagusayin tanu agiang kutua makapantag ku kitabus siyam. Mga pagariyami buso sumpat o kapugusayatan o kukapusa kubulan na Ramadan si itan o matataman sa manaya sa giyang kai albabu thalith ikatalwa pinto o siyam aya matatagusaya na ginan sumustahabbat asyami wa makruhatihi ginan mga galabak makalalabi sa giyang kaiya bulan na Ramadan giyang kuto isusugu wagamatan wa Islam apakapendekalan tanu nagusya pentanu sa giyang kaiya bulan na Ramadan nagumatatagong panagiyang kuto ang mga makruhat so mga galabak penanggilaan mga galabak giyang kutua makru giyang kutua kokuman yan. Yang ay mga pagariya albabu thalith sa giyang kaya kitabus siyam na duan na masala. Kaya kang bidaya na giyang kutua usayan yan kumustahabbatus siyam agu giyang kutua makruhat. Sa giyang kaya oras insyaallah na ayad na pagusayin tanong na giyang kutua paganairun agyan ng sumustahabbatus siyam mga galabak makalalabi sa giyang kaiya bulan na Ramadan. Insyaallah na pamamakinagin waya piupia giyang kaiya kapugusaya tanuron kaan naya mi uman sa giyang kuto ilmu tanu nagu antano niya na masugu sa giyang kuto mga galabak mga pipia. Mga pagariyami si kudatan urumpan na kapuni na ayad na mapia na salaman tanu agyang kaiya mga bangsa tanu pumamakin nagsagyang kaiya oras masya Allah kataya dapan na mga pira ka minuto sa kaya puni tanu sa agyang kaiya live tanu na adan na 20 to 23 di rakatano di bentay. Balasan kanu Allah subhanahu wa ta'ala sa madakalamapia. Bad na yung mabaloy giyad ni okay tadi tanu di kapakang giginawai makuwatano subalas yan sa alungan na mori. Salam tanu da nagyang kaya mga bangsa tanu pumamakinag sa giyang kaya oras lagi da giyang kaya bubayakan na si Farhana Sarip, si Princess Haji Tahir, si Naim Maganda Lakusain, si Khairunisa Umpa, si Said Lumna, si Nurjana Manda, si Indi Jamal Malawani, si Muhammad Abdul Qadir, si Naida Mantap Burantakan, Tukalu, Hajja Bashira Sampurna, si Anisa Palman, si Junaira Umar, nagu si Nuraima Faisal Makatuun. Mga bangsami sandrakan wagyang kuto panalan salamami mga pagarinyo salam na miskano mga bangsami pumamakin nagsagyang kaya oras na aya espesyal tanu diniwaya ka espesyal ay panalan salam siya kanaya tunay ini sulam na kanagyang kuto bebuakan kagayuto na miyakatu na kami na tigyan anto na ini ayabu agalabekan nakapanalan salam ugaid na kalilipatan akong kaon. So alhamdulillah miyakatu na kami na bandagiyai
oras sa kasalam ako sa giyang kaiyalang ulang na mga luksakan, mga luksakan na kiyabi, mga luksakan na kiyumiyakan. Espesyal ay panalan salam sa giyang kuto bubuakan na pagariabi si Hajja Amina. Si Hajja Amina ay manto na si isiran ng matatago sa Pasig. Pangani ko si Allah siya pang kanunian langon mga luksan. Pero mananakabu kami na din yan namyanag. Sila manakanagyang kuto antiyakan, nabubuakan na si Hajja Amina. Ayamala, nagyang kuto mga watayan na sila makus kanulangon mga pagariakan. Dudan tano agyang kai pagusayin tano mustahabbatus siyam. Yang kaya mustahab na tano dan tano yung kaya mustahab na tano dan tano kaaya maanay ni naginan su mga galabak makalalabi. Aya maana nagalabak mga pipiya. Makalalabi si iko sa lakawron. Na giyang kaya mustahab na mga galabak piyamili niya mapi agalabak uway. Na inisumpat sa giyang kutwasiyam na aya maanaw to na mga galabak mga pipiya apang galabakan sa giyang kaya bulan na Ramadan. O di na mga galabak mga pipiya apakapandagalan agyang kutwa mga Muslim sa giyang kaya bulan na Ramadan. Na tano dan tano agyang kaya usayano ng mga ulama tano bagan tanwaya sa matano sa pamamakinagan. Tigo mga ulama isap na maanagyang kaya mustahab na ginan su mga galabak pakipanggalabak waga matano Islam si iko mga Muslim. Nago inaloy niya nagyang kuto akala iyan ibalas ugaid na dana na paliugatan waga ma. Sama no to na dami raot sa bagyang kaya galabak nabay ni paliugat. Ini paliugat tarakatano o agama tanwa Islam. Ini paliugat tarakatano o agama tanwa Islam. So pansusab ada ko mga ulama na pagusay nila nagyang kaya mustahab na ayako na maananan na sunnah. Ayako na maanan niyan na sunnah aginan su mga sunnah unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Aya paganayron mustahab sagyang kuto mga barapuasa o di na dipusa nagyang kuto as-suhur. Agina sutigitan wa kasahul. Kakan igira manuto waktu wa isa saul. Na gina ng mga pagariya na padanan sagyang kuto makalalabiya galabak sagyang kaya bulan na Ramadan. Aya dalil nagyang kuto akatro nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Atigyan na tasaharu fa inna fis suhuri barakah. Ayam anay ni natigo nabitan wa Muhammad sul kanu kamataan nagyang kutuwa kasul nakapapadalaman sa baraka at tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa manuto mga pagariya na isadnanan amapia suan o mga Muslim igir abulan na Ramadan. Yang kutuwa pagnaw siran sa giyang kuto adapan na kaum maagyang kuto waktu subuh waktu fajar na kunasiran sa ipembegeriran sa giyang kuto mga lawasiran aginan na ayakat diitan aya basa tanoron na kaseul paman na ikakan sa giyang kuto oras paman na dapan na kaum maagyang kuto fajar. Pagaloy ng mga ulama, aginang panikambidaan o puwasa o mga Muslim agus o mga ahlul kitab. Sumyangaw na natin sila ni mamuwasa na kanabas sila ni Saul. Ugay na sa katanwa mga Muslim, nagyang kaiyad, itano di kang galabakasi ko agamatan wa Islam, na inisuguro katanwa agamatan wa Islam, magyang kutuwa ka Saul. Na namyakapiyapya na ng mga pagariya,
ka isa penanan ditanu ka kegedama sagiang kutu gutem igira manaya ditanu ditiger sagiang ka iya mga kadundu sagiang ka iya bulan Ramadan. Nagina ni kapya wagamatan wa Islam pekalebudan tanunian na mga Muslim. Kenapa kagi pialiugatan tanunian sa mga galabak nabat tanunian na pakarargani dia ki mga pagaria. Pakalalabudan tanu atan tu wagamatan wa Islam. Ayad na kabaya iyan na sumanga Muslim na kanabasira na mararasay. Sumanga Muslim na magugayra na giyang kuto mga galaba ka ipapaliugat takiran wa Allah subhanahu wa ta'ala. Ada pa nakaturo Allah subhanahu wa ta'ala tingnan la yukallifu Allahu nafsan illa usaha. Daman na inipaliugat Allah sa iku mga ginawa inunta agiyang kuto paman na magaganyan. Nagina ng mga pagariyamin si agama Islam. Suagamatan wa Islam na isusuguyan si arakatan wagyang kutuwa kakan sa agyang kutuwa waktuwa dapat nakaw maagyang kutuwa fajar. Tigo mga ulama ketantua tigi nagyang kutuwa kasul sagyang kutu akap kenagyang kutu mga tao malagid o malaaknian anta ka may tu aknian. Kauto dipindi ito sagyang kutu manusia. Kapakay pakalaan nakagyang kutu keneka na kapakay penapakay ito nakagyang kutu keneka. Importante na makakangka sagyang kutu waktu. Tigo mga ulama apia gyang kutu kiyay namiyang busaig. Apia paman na igbu ini namiyan na kuri kedenuto nagupaman na giyang kutu kinamiyan saig na min itong denuto sa kasul. Tigo mga ulama aya oras sa giyang kanana kasul waktu suhur na ipuun sa giyang kutu luka gawi na taman sa giyang kutu waktu fajar. Taman sa giyang kutu waktu fajar na gina ni waktu isa saulat tigitano. Uy, paman na dipindi din si ikutaw yang kutua oras ini bagay wagamatan wa Islam na ando na penanamukan o di na ando na kena oras andi tendu ni anu na oras sa yang kutua kap ganyan. So mga ulama tanu natigiran na aya ikadua mustahab agalabak sagyang kaya bulan na Ramadan nagyang kutua kapakauriya sagyang kutua isa saul. Sa manuto mga pagariya na inibagay wagamatan wa Islam magyang kutua oras sa isa saul aipun sagyang kutua kalukan nagyang kutua kagagawin na taman ko fajar ugaid na tiyanto niya buat tigyan na padisa mapi agalabak na taakhira suhur nagyang kutua kapakauriyaon. Paman na tigitano aya kapsulo tao na igira manuto mag-anden mau maagyang kuto waktu fajar. Igira manuto mag-anden mau maagyang kuto waktu fajar. Ino to mga pagariya kagi swagamatan wa Islam na ayan na paman na suguan niya siya rakatano ang mga Muslim nagyang kuto paman na may tuagyang kutua oras ay tigretanu. Nagupaman na ginampani sunna wa Nabi tanwa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bida agyang kutua tao misul sa agyang kutua lo kagawi iya gugyang kutua tao ayak iya suulian amay ka mag-andun agyang kutua fajar. Pero man agyang kutua oras sa paman na pagletan yan. Paman na pagletan na o aya di nga di ka suul na lo kagawi na mipuong ka din tiger na napaman na kiyaw man na nagyang kuto ang mga kadung dua din ka di katigir. Na igira man uto fajar mag-andin so fajar agyang kuto aki asul ka na malu pa man na kiya lebalebatan agyang kuto paman na oras agyang kuto din ka di katigir sagyang ka iya mga kadung ko bulan na Ramadan. Aya dalil mga pagarian nagyang kuto miyapan utulo Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu pitruyan tasaharna ma'a Rasulillah sallallahu alaihi wasallam thumma qumna ila as-salah qultu kam kana qadruha ma bainahuma qala 50 ayah
Ayaman ini mga pagarian na pianutulo Zaid bin Thabit radhiyallahu an apit teruyan at tigiyan na misula kami padami sa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Auto. Sa manaya na Zaid bin Thabit nagyang ko ta oras akya sulian na siran ko nabitan wa Muhammad pediyan sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Oriyan at tigiyan nagyang ko to akya pakapasadami na initindagami su sambayang. Initindagami agyang ko to sambayang. Ini pakaisi sa agyang ko to Zaid bin Thabit at tigiyan akam kana qadru ma bainahuma. Pero at tigiyan ni diyang kaagyang ko to akya suliyo agugyang ko tuwa kinitindigni ko sambayang. Gitinudan tanong sa agyang kaya hadith. Pero tigyan ipaglatan. Diyang paglatan agyang ko tuwa kaya suliyo. Padiyo sunabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagugyang ko tuwa kinitindigni sa agyang ko tuwa wakatuwa subo. Na aya ini sembag ko Zaid na tigyan na 50 na aya. Aya tigyan na paglatan niyan. Aya diyang kaiyan nagyang ko tuwa 50 ayat. Nasama no mga pagarian na miyak karanirani agyang kuto waktu kaya sulu nabitan wa Muhammad padiyan sa mga sahaba sagyang kuto waktu subuh sagyang kuto waktu subuh kaaya bu adiyang kaatigo mga sahaba na 50 ayat na tigtanu miyak ka paman nagyang kana na 50 ayat nakupakai mga pagaria mabati akanan sa agyang kutuwa 10 agu 5 minutos 10 agu 5 minutos. Ino man sumanga ulama tano na isa pa na paman na inisapari rarakatano nagyang kana na oras sa imsak. Gina na oras sa imsak na isad na nan pagkaalang sa agyang kaiya takhiras suhur. Kapakauriya tano sa agyang kutuwa kakana ko isa saul. Kang ipaman na andin ikaw magyang ko tuwa imsak nagumin nakakuman na kana bagi ito'y oras at titwa ingin nakuman agyang ko tuwa mga tao kaaya titwa oras ingin nakatano kuman nagyang ko tuwa mau maagyang ko tuwa waktu fajar agi nandun na sudika pagbang o mga bilalatano sa iko waktu subo. Mga pagariya gina ni mala atunudan tano sa giyang kaiya paman na di tano di kapamuasa, di tano kapukas sa giyang kaiya mga pipia, anta aka makadalabi ang mga galabag, isaon dun na giyang kaiya paman na kasul, nagugyang kotua kapakauriyaon. Giyang kotua kapakauriyaon, tigitano sa giyang kotua mag-andan na mau, maagyang kotua wakatuwa fajar. Mga pagariya sa manayan ay na oras tano na 5:18 sama na yan na miyakalawan nagyang kuto oras sa alas 5 sa 10 aguwalo ka minutos. 10 aguwalo ka minutos. Gyang kaya mga pagaritano di imuntay sa gyang kaya di itano di ka pag live na salam markano sa nalangon. Salam markano sa nalangon mga pagariyang mihuay. Ayay katulwa kung sa itan wapad sa giyang kaya mustahabbat nagiuto so ta'jil al-fitr. Giyang kutuwa muna kiyo sa itanurun nagina so kasul. Ugay nagiyang kaya ikatulo naginan so tigitan kapag iftar penambutan. Kapanambuto ko na kapag iftar. Tigo mga ulama aya ta'jil al-fitr na andin ni kaum agyang kuto magrib na kailangan din na mabata lagi ang kuto barapuas agyang kuto ad inyan di kapusa. Kailangan din na paman na makapag-iftar sa kaniyan kaysa na mapiagalabak sa agyang kaya bulan na Ramadan. Tigo mga ulama padisagyang kuto mustahabbat na agyang kuto subarapuasa su muslim na penambutan niya agyang kuto ad inyan di katengkas anda din natigo mga ulama katanto agyang kuto akas sedep agyang kuto alungan. Anda din basta amaw matigitan. So mga ulama tano si kumyangaw na natigira na basta makadapo sa agyang kuto oras. Upama ko aya oras na paman na alas 6 imanto na alas 6 9 na basta amaw magyang kuto 6-9 na kailangan din na mabata lagi ang kuto bara puasa agyang kutua paman na din yan di ka puasa.
Aya dalil mga pagarian nagyang kutu amya panutul sa hadithu Sahal ibn Sa'ad radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala la yazalu an-nasu bi khairin ma ajjalu al-fitr. Tigo mga ulama mataanas sa mga tao na matatagusiran na kumapia o di na disiran din mada sa giyang kutu mapia. Taman sa siran na ayab betadiran na masambutan na siran ikapag-iftar. Kauto. Isa na napaman na suatara katano kadanan tanu Rabbul Alamin naguisanan paman na galabag mapia o mga Muslim ando din ikaw maagyang kutwa oras sa iftar waktu maghrib na miya bataliran nagyang kutwa puasairan. Nabayaman ini mga pagariag yang kaya ta'jil al-fitr paman nakapanambutaw na ba agyang kutu ada niyang panakauma dapan mau magyang kutu maghrib di aya di saya diteru ng mga ulama tano na agyang kutu kauma niyan na dingkap mandilia paman andad ni kauma niyan na sutaw na miya batalian din agyang kutu puasa niyan ka upama ko boto madili kapaman na ba niyang panauna agyang kutu sambo yang madagala mga tawa tingin na sumbo yang ako daan nagwa kang bubata lagi ang kutu puasa niyan na yang koto lagi duto na miyaso pakiya nagyang koto mga padsagyang koto makalalabiya galabak sagyang kaya bulan na Ramadan aginan sukap sembutatano sagyang koto kapbetalatano sagyang koto mga puasa tano. Ay kapat mga pagariya mustahab nagyang kuto al-iftaru ala rutabat. Aya ko na paman na iptengkas tano nagu aya ipagiftar tano nagyang kuto rutabat. Aya mana rutabat naginan sumato akorma. O di na tigitano akialo to ana korma. Nagina na paman na malam makakorma akialo tuan nagumiya katuan na isa din na namapya idi pagiftar o mga Muslim igira manaya miya humagi ang kaiya bulan na Ramadan. Tigo mga ulama uda ketuon yan rutabat. Paman na kurma rutab miya katua kurma na aya din na paman na pagiftar niyan nagyang kutu at tamar kurma paman na tigtano kamara kurma way. Wa antakuna witran na aya na kapian niya na tigo mga ulama nagyang kutu aya bilang nagyang kutu rotab udi nagyang kutu tamar na witer gansar apaman na tigtan wa talutiman udi na 5 timan udi na 7 timan apaman na witer ko nagyang kutu kentano ipagiftar tano rotab udi nagyang kutu kurma. Tingong mga ulama amay kadado na paman na bamatatago sa gyang kutu Muslim rotab udi na tamar na kapakay din na aya ibukan yan nagyang kutu paman na ig. Inamas kaniyan sa ig mibukan yan mi batalian sa gyang kutu din yan di kapusa. Sama na ito mga pagarian na gina ni aturan wagamatan wa Islam sa gyang kaiya paman na kapag iftar paganero nagyang kutu kurma arotab ikadu nagyang kutu kurma tamara tigtano na ikatlo nagyang kutu ig pagin naman nagyang kutu Muslim. Ay dalil mga pagarian nagyang kutu hadithu Anas radhiyallahu an pitruya na kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yuftir ala rutabat wa udina kiyalo tu ana kurma. Tigo nabita tigo mga ulama ginani betadu nabitan wa Muhammad diiskanian dan ditengkas sagyang kutu dan yang panakapakasembayang dan yang panakitindigan ko sambayang nambetalan niyan dan nagyang kutu puasa niyan. O dia tigo mga ulama kabadamiya to no nabitan wa Muhammad rutab na ayad di niya di pagiftar nagyang kutu tamarat tigitan wa kurma fa in lam takun hasawat min maaf kanu malu kedadagyang kaya signal tan masyaallah kataya mi kapet wagyang kaya signal tan. Yang kaya penutulan tano kapag iftar sa rutab nagugyang kutu tamar udi nagyang kutu ig
naginanda ni paman nakapanutula si eko paman na iftar una bitano a Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Amay kadede ng mga pagariya, abakibatal agyang kutua Muslim sa agyang kutua puasan yan. Paman nada at tamar. Nada penapaman na ig. Nada penapaman na ba saging udi na anton asan na kibukan yan sa agyang kutua puasan yan. Natigo mga ulama peniyatan yan. Siko puso yan agyang kutua kambetalan yan sa agyang kutua puasan yan. Na kaya suko dan uto at tigo mga ulama nagukuri kagyang kutua lagi doon. Sa manuto mga pagariya, na si kumiyaw na miyaw sa itano apad sa giyang kutua pumakabatal sa giyang kutua puasa na giyang kutua niyat. Maniyat ka apaman na betala na kaagyang kutua puasang ka. Nakataya paman na penutulan ng mga ulama, igira manutu sa giyang kutua masadad na bang kami pagiftar. Kapaman nada aruta nada tamar nada penaig na tunasa nada matda paman na matak tagu sa giyang kutua wala giyang kutua Muslim. Nabanian din nakiman ni atag yang koto kapakabukan yan uli nakabatalan yan sa giyang koto puasan. Na mga pagarian na tantuan na ako masakit. Maluniuman na pamimikiran na. Apaman na adem bisa mga tao daaban niya nakibatalas iko puasan yan. Na inong panaya mapenutulong mga ulama tanong kaadnap kesagidan. Naguad na ketuon, kepakay sa giyang kaya masa tanong na ad na ketuon ang mga tao. Apaman na tigitano daaban niya na may pagiftar. Naayap ke suaya na giyang kaya kapniyatan niya bud na giyang kaya kambetalan niya sa giyang kaya puasa niya. Nao mga pagariya, mga bangasami apaman na ada na mga rakiyan. Nagyan ni paman na dia meron di katero asir kanu sadaka kanu. Mapakaya giya kaya paman na mga tawa daaban niya na may pagiftar na mga siringan niyo. Mapakaya giya kaya mga tawa daaban niya na may pagiftar na mga tungan niyo. Miyas si pagiway ang mga tao. Nagyan kutuba sa giya kaya buda na Ramadan na ipangaip tanong su mga tungan na itanong su mga siringan tanong. Giya kutuwa mga tao apaman na miyak karaniranin si iku mga ginawa tanong mga tao apaman na kepakaya sa pagaring ka o di na pakiwataan ka o di na paman na giyang kuto tunga na yung kaskanian na mga pagariya na giyang kaya bula na Ramadan na iya din na mapiya na ipangaip tanong siran wanto na ipaman na mambabetadiran babud na ya siran na maapad sa giyang kaya mga tawa minus sa giyang kuto adiran di ka pagiftar. Na upama ko mga pagariya ko minusagyan ka iya iftariran na iya panagyan ko to ay pupuasairan na hindi mas marganuto. Na paman nagyan ka iya Ramadan na isuporta tanong ko mga pagarita no ang mga Muslim agyan ko to ang mga tamo ko tanong. Paman na ang gusto un tanong kaisad na malaikipantag sa iya ka iya bulan na Ramadan. Tigo mga ulama aya ikapat makalalabi agalabag sa aya ikalima paman na makalalabi agalabag sa giyang kaya bulan na Ramadan apad sa giyang kuta mustahabbat na ad-du'a inda al-fitr na igira manuto paman na magaan din nagyang kuta iftar nagyang kuta kapamangani o di na tigitano kan du'a panganitano si eko kadanantano Rabbul Alamin. Isang palati ko mga ulama, agyan ko tuwa paman na mga kadundo at nakasiyam. Agyan ko tuwa di ka pusa katigra agyan ko tuwa tao na di iskanyan di mamangani si iku Allahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya na isa na paman na makalalbi agalabag sa agyan kaya Ramadan. Agay panuto na ayad na kaya pamagusayatan o di na piya magusayatan o nagyang ko tuwa kapamangani kanduas si iku Allahu subhanahu wa ta'ala. Inaluitan o isa na mala nagupaman na mapia di itano di galabakan na simbotano si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Kataya, apa di pembesaya sa agiyang kutuwa mga mustahabbat as-saim agiyang kutuwa kapag niya si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Ayakaturo unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam natiga na thalathatun la turaddu da'watuhum as-saimu hatta yuftiru wal imamu al-adilu wal madhlum. Tigo nabitan wa Muhammad at talwa mga tao
Telawa kada kalian na mga tao adid na tigi na kirudu agyang kutua panganiran. Ayam ana na tatariman din wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutua mga panganiran. Paganayron na tigu nabitan wa Muhammad agyang kutua bara puasa taman sa di makabuka. Taman sa di niya na mabata lagi ang kutua puasa niyan. Nasa din sa kapanginian si iku wallahu subhanahu wa ta'ala na tatarimaan wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutua panganiran. Nakataya mga pagari, agyang kaya bulan na Ramadan, na aya kada kalian na 30 gawi. Na iman to na paman na agyang kaya gawin, agi paman na ika-10 agulima na adem penalambur katanoron ka ayat tanubod na kaya pakaluok. Nagyang kaya paman na 10 agulima gawin na ati mga pagari, di ka hundin na rin makapamang ni si iku Allah. Apaman na pangnika si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Panganiyang kau nagyang kutu paman na rila iya na sumaapya na sutaubatiya nagyang kutu kapakamaralika ku apoy kunara kajihanam o di na anto na asa na kailangan tano magkakailangan tano sang kaya dunia na panganin tano si iku Allah subhanahu wa ta'ala si itano puno na si iku kadanan tano Rabbul Alamin kas kanya ni makapapaara si iku lang wantamo. Ay kadua adi kirudu agyang kutu panganiran nagyang kutu amang ada tu amauntol. Ating tano amang ada tu amang ginuntulan. Panganin tano si iku Allah. Apaman nagyang kaiya, paman na mga ada tu amang ginuntulan. Na paman na sira nari. O di na paman na makadakalaya si iku mga darapat tano. Nagu paman na mga datu tano na nataufikan siran wallah nagu mapamulakiran nagyang kutu kapag ginuntulan. Ayat na ikatelo at tigunabitan wa Muhammad dikirudu agyang kutua panganiran agyang kutua al-madlum ginasutigtan wa mga malalalim. Nanagi na ng mga pagariya isa apaman na penanggilan tan ubatan o kelalim agyang kutua mga pagaritan wa mga Muslim. O babud na rin mga pagari ko lialim makaagyang kutua pagarin kaya na ini pamanganikan yan si iku Allah subhanahu wa ta'ala. Yang kutua paman na kiyalalim ang kakutamukian. Kaya lalimang ka sa giyang kuto lupa iyan. Kaya lalimang ka sa giyang kuto kabenarian. Na ubakan niyang bedemi pamanganis iku Allah subhanahu wa ta'ala na natariman wallah na kaya pasangang kapagadi ko. Nagupaman na duwan-duwang kaniyan din amay ka paman na ipanganing ka agiyang kuto miya lalim ka. Na gina ng mga pagariya sa katanwa mga Muslim na piyakararak tanwa agama. Nagu ini saparian siya katano, nagu piyaka haramian siya katano, agyang kutuwa kaplalalim. Apian to na manusia na ubang kalalima. Ayamanan yan na katigka paman na mga Kristiyan buhay, na di ka pa kay. Apia Kristiyan, apia paman na agaman yan, kanaba Muslim, na di din na kapakay ubatan o siran lalima, na ayap na rin mga pagariya, so mga pagaritan o mga Muslim, na siran ni malalim tano, na lebih yuto di kapakay. Lebih yuto di kapakay, abatan o siran malalim. Isa pa namin panutul o nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam telo kataw mga tao aso panganiran na dikidudu katatarimaan nagyang kuto tigu nabi da'watul walidi wa da'watus saimi wa da'watul musafir. Telo aya pangani. Paganayron nagyang kuto pangani o lokasi kwataian. Nakataya mga pagariya Ramadan man to na madakala si eko mga ikaritan tanong kailangan agyang kuto kipanganin tanong kiran ko Allah subhanahu wa ta'ala. Kapagaya paman na ipamanganin kaya Allah agyang kaya watakan na sudyan ni kapanwaswa kababaliw niya na estudyante kababaliw niya na murid ya Allah na paman na lebu-lebudang kaun ya Allah agyang kaya watakan na paman na baluyang ka apad sa agyang kuto mga tao barasambayang mga tao mga barapuasa piyaka mamasama na riya betadai oy aya paman na piyaka mamasa na madagal din si iku mga lokasada aban yan labu takiw ku mga watayan madagal mga lokas aketuon si era katano ini kaso atiyan din na di pumuas agi ang kuta watayan kapag panad na lokas sa kemamalan yan uban yan napukawagi ang kuta watayan. At imimbubo takari na dingong kisuwa gyang kuto mapia. Mimbubo takari na paman na dingkaw na matero agyang kuto ay pakapian yan. Mata ng mga pagariya kapaman na malutan o di pa magitong na mga ginawatan.
ubabede na giyang kaya mga watatano na sira ni kasabapan, paman na ditano kaku asagiyang kutu alimu, nagugiyang kutu paman na rila, wallahu subhanahu wa ta'ala. Mga pagariya, giyang kaya ba paman na sumanga watatano na ipangitano siran ku Allah kagiyang kaya pangani ulokos si ikwatayan na paman na terimaan wallahu subhanahu wa ta'ala. Nagyang kaya Ramadan, na ayad na pinakamapian, nagyang kutuwa paman na mga gyang kutuwa isa ka pamilya, na di sila ni makapilan, wanto na mga galabak mapasadiran amapiya sa gyang kaya bulan na Ramadan. Penutulong mga ulama at tigiran na adnap keto na pamilya, nagugim ya kapia-pia pamilya. Apaman nagyang kutuwa isa ka pamilya, na pagalindi na matao sa Quran. Nagyang kutuwa amairan, na miyakapira din na makatamat sa Quran. Nalagi dia naman muna nagyang kutuwa ina, na miyakapira din na makatamat sa Quran. Nagyang kutuwa na mga wata na pagalindi na tamat sa Quran. Na ay tama na kapiyaw itong mga pagariya. Agyang kutuwa paman na isa ka pamilya, na aya din na miyang galabakira na gumiya pasalira na galabak sa giyang kaya bulan na Ramadan, naginan supaman na mga galabak miya makalala ibalas na gumiya makalala ikipantang sa giyang kaya bulan na Ramadan. Na mga pagariya na kanabaan na likaswa, asarap mataguro katan wag yang kaya panaguntaman. Ay pamangaduun tanong sa mga karumatan uba sila ni mata umatiya sa Quran, na pamangaduun tanong sa mga watatano amay kadisira na mata sa Quran. Na amay kabasiran din na mata umatiya sa Quran ng mga pagariya na isugutan ukiran. Agi ang kaya kanggun na iran sa agiyang kaya bulan na Ramadan, makabatiya siran na gumakatamat siran sa Quran. Tigo nabitan wa Muhammad pada panganiya tatarimaan nagyang kutuwa panganiya gyang kutuwa bara puasa da'watus sa'im. Na ikadua ikatalo nagyang kutuwa da'watul musafir giutos so panganiya gyang kutuwa mga tao asis isa lakawan at tigitan wa di malayalayag nagyang kutuwa di dan di ka palayalayag na napaman na tatarimaan wa magyang kutuwa mga panganiran. Agina ng mga pagariya napagalindan na napaman na miyaturo nabitan wa Muhammad ang mga tawanan at tatariman wallahu subhanahu wa ta'ala agyang kutu ang mga pangnira. Ayay ka na mamustahabbat ako luitano nagyang tuso di kapakandeklas agyang kutu akas sadaka kapangalimo. Al-iktharu minas sadaka pakapendekalan agyang kutu akas sadaka. Napakapendekalan penatigung mga ulama agyang kutu tilawatul Quran. Napakapendekalan penagyang kutua di kapakateng kasa sagyang kutua mga bara puasa. Tigitan wakat tutun. Nagina na mga pagariya penabenaran tanu sagyang kaya bulan na Ramadan. Si kumyaw na di penggiraw ako din. Auda kanu mga pagariya may schedule na paki-schedule kanu din. Abas sa kanu yung makatutun sagyang kutua mga masjid. Miya kayo ito na pira ka mga pagariya. Na napaman na ang gustuan tanu sa mga pagaritan wa mga Muslim. Kaiman to na Ramadan, na igira Ramadan, na mapapadalam sa giyang kuto, ading ka di ka pakateng kasasi ko pagaring ka Muslim, agiyang kaiyat talo, paganayro na prila ang kawallah, pakamaradig ang kawallah subhanahu wa ta'ala, sa giyang kuto, apoy ko naraka dyanam, na imbagay niya, rakapan na giyang kuto, bala sa lagi na giyang kuto, akakuha giyang kuto, Muslim, barapuas apya katengkas ka. Nasibuan na matatago sa giyang kaya Ramadan. Nakataya sa mga ulama tano at tira na pakandekalan nagyang kutuwa ka sedekah, pakandekalan nagyang kutuwa ka batiya sa Quran, pakapendekalan nagyang kutuwa di ka pakapagiftara sa nagyang kutuwa mga bara puasa. Mga pagariya, gira na pamanad na mga tao di sedekah. Nagyang kutuwa di niya di ka sedekah, na paman na tanto dun na ko man amyang gusto niyan, ugaid na may ito miyak ang guna sa nagyang kutuwa sadaka niyan. Ay lagi diyan paman na tumiyawag sa kaniyan sa bisita. Na napiri paraduan niya nagyang kuto bisita niyan. Ugaid. Nagyang kuto mga bisita yun na yan. Nadairan na paman na kalooki agyang kuto kinagyang keniran sa agyang kuto kaya pamisitera. Nagyang kuto ba paman na adun na mga tao at titu-titu doon na makakakailangan. Nagyang kuto ba aos sira na rin matuon tanong mga pagariya sa agyang kaya bulan na Ramadan. O sira ni mambubanugot tano, sira ni matoon tano, balasan wallah susabad ko mga ulama tano, kamala ipanaguntaman sa giyang kuto, adi ka peluba sa giyang kuto, titu-titu ang mga miskin, kapapatutan, sedekaan nagupaman na ipangalimo sa giyang kaya bulan na Ramadan. Aginan mga pagariya,
Kailangan siya katano na mamberbanugutan agyang kutua titu apaman na makakakailangan na uwad na pangalimuan tano na sira ni ipangalimutan sa agyang kaya bulan na Ramadan kaan tano makuha agyang kutua malabalas ama papadalam sa agyang kaya bulan na Ramadan. Tigo mga ulama agyang kutua kalasya mga pipian na isa pa napakapendekalan sa agyang kaya bulan na Ramadan. Yang kutua mga pipiya galaba kana penamanamaran utaw manggalabak yan na makadaka lagi ang kutua di niya di kang galabak. Ay dalil lagi ang kutua miya panutulo Ibn Abbas radhiyallahu anhu qala kana Rasulullah ajwadun nas bil khairi wa kana ajwadu ma yakunu fi Ramadan hina yalqahu Jibril wa kana Jibril yalqahu fi kulli laylatin min Ramadan fayudarisuhu al-Quran. ورسول الله صلى الله عليه وسلم حين يلقاه جبريل أجود بالخير من الريح المرسلة. أي ما نجي يا حديث نبي تنوى محمد. نتيجو ابن عباس أي بتدو نبي تنوى محمد نيجي رمضان ودينا naskanian pinaka mapi ataw odina tawa kebubaya sagiang kutua mapia odina tawa makalimuon taw abilang ataw. Na igira manutua Ramadan na tigum Ibn Abbas na sunabitan wa Muhammad na ketakapagyang kutu kasakaunian. Igira manutua paman na Ramadan adiniyang pendi mituna udina paman na diisiran di makatuna si ku Jibril alaihi salam. Igira Ramadan na su Jibril alaihi salam na diisiran dituna si iku nabitan wa Muhammad si iku uman din nakagagawi si iku bulan na Ramadan na didan di pangadian agi ang kutua Quran na sukun sunabitan wa Muhammad na igira Ramadan adin yan dimituna suna su Jibril na isa sa kanyan din na adi mamakot sa ang kutua kang galabak sa mapya isa sa kanyan din na paman na ataw adin yan ipakandekalan agi ang kutua kang galabak sa mapya Inya ni pakandagalan lagi ang kuto adiki pangalimuon si iku mga atawa makakakailangan na isa din na napaman nagalabak unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nagina ng mga pagariyami ay paman na dalil karina igira Ramadan na miya kapia-pia agi ang kuto adi kapakandagala si iku mga galabak mga pipia bulaboron mga pagari agi ang kuto kapangalimo yang kutua ka sadaka, yang kutua kang gusto sa giyang kaiya bulan Ramadan. Mga pagariyami sa manay na oras tano na 5:44. 5:44 agi ang kaiya oras tano na daan tano salam managi ang kaiya mga bangas sa tano pumamakin nagsagi ang kaiya oras di itano di kapamagusay. Di itano di kapamagusay. Salam na kanagi ang kaiya pagariya ka na si Basmala Kaudasan nagu si Abdul Jabbar Makarimur agi so ayaman na niya na mufti tanupman nakataya di mentay oy agiyang kaiya mga pagaritano si Shin Jarpi si Jan Subu oy agiyang kaiya si Norsida Shuaib mga pagaritano sa manay adi mentay yang kaya si Princess Haji Tahir, si Junaida Gandarosa Maba, si Abu Hanan Maruhum, si Salwa Maruhum, si Ibnu Munu, si Jalil Mariano, Wilson, si Abdul Rahman Ibrahim, si Muhammad Alip, nagu si Walad Bint agu si Maisuna Abu Bakar Subu salam rakanusa nagugyang kutua pagariya kana si Haji Amin Subu salam naku kasagyang kutua kebebayan na kana pagariyakan si Abdul Malik Maba gyang kaiya si Chanti Kusina Halal nagugyang kaiya si Minmin si Raisa Datu Amala Mama Kutaw si Arham Maba, si Ima Tanggino, Nasri Ahmad. So mga bang sami, paman na pumamakinig sa giyang kayo, oras sama na yan, ay nakadagal na direkta na dimantay na patpulo agwisa. Malum ya kadagal lagi ang utua viewers tan. Huwag, patpulo agwisa, sama na yan. Alhamdulillah, kapuma na nagyang utua direkta na dimantay. Na, itarosan wag yang kaya pag-usayin tano, kamag nagyang kaya oras tano,
Aya ikapito mustahabbat nagyang kuto al-ijtihadu fi salatil lail. Ginanso di ka pa ka ndekalaw tao nagudi ka pa namariw tao sa gyang kuto mga sambayang ko kagagawi. Tigita no akatahajud o di nakakiyamul lail. Kulaboro na tigong mga ulama sa gyang kai paman na sa pulugawi kuri sa giyang kaya bulan na Ramadan. Sama na yung mga pagarian na miya kalo ko tano dun. Miya kaganggaan na giyang kaya kaya sa giyang kaya bulan na Ramadan. Miya kalo ko tano na yabup man na lambu na giyang kaya makalokon. Sama na ya na paman na 5 bugawi na kumaagiyang ko to asrul awakhir. Tigong mga ulama padasagyan ko ito amos sahabat na giyang ko to kapanambayang kung mga kagagawi al-ijtihadu fi salati layl. Bulaboro na tigiyan sa giyang kaya sa pulugaw iyap kuriron. Miya panutulo Aisha radiyallahu anha kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam idha dakhala al-ashru shadda mi'azarahu ahya laylahu ay kada ahla. Gira manutuwa tigu Aisha miya kasulla giyang kaya paman na asrul awakhir sa pulugaw iyap kuri sa giyang kaya bulan na Ramadan na sunabitan wa Muhammad na namilot sa kanya sa tampi. Udi na tigatan no apaman na takapanian agyang kutua panaguntaman niyan nasukon so nabitan wa Muhammad na uyag niya nagyang kutua mga kagagawin niyan sayad na ipaguyag yanon nagyang kutua simbo niyan si iku Allah yang kutua din niya ni kasusu atas iku Allah nagu isapan na pumukaw no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang kutua pamilya niya. Nagina ni mapi asuan tanong mga pagariya. Yang kaya paman na malalambuon na uyaguntan wag yang kutua mga kagagawi sa pagalin simba si iku Allah. O pamapagariya ko baka din na paman na pumukula sembayang nabatiya ka sa Quran. Na upama ko paman na malad na miyaw sarka oras sa yang kutua kabatiya sa Quran na tudun-tadum yung kaswallahu subhanahu wa ta'ala miyak kalbulubudan na nagalabok. Miyaw na miyak watan wag yang kutua paman na mga tadun-tadum si iku Allah miyak makalala ibalas. Na upama ko baka paman nabubukol ang mga pagarian na pangnikasi ko Allah subhanahu wa ta'ala paman nagyang ko ito abutad ka sa plano bagi-bagi ang kaagyang ko ito kagagawi sa paman na baging kasaura sa agyang ko ito kapanambayang baging kasaura sa agyang ko ito kabatiya sa Quran mga tadutadum si iku Allah na bugyang ko ito pangani si iku Allah subhanahu wa ta'ala pakandagalan tanu agyang ko ito doa tanu sa agyang ko ito agyang ko ito doa ay sa ini pamanganduro no nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam agyang ko ito panganinian atigan Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa fa'fu anna naisad na mapiapang ni sa agyang kaya paman na malalambo sa agyang kaya bulan na Ramadan napakandagalan tanu mga pagariami si kuwagaman Islam lagi namba o pamakwaya kabaya tano na kanggunaan tano wag yang kaya Ramadan na matadtano sa plano. Matadan tano sa plano wag yang kaya mayalambuon. Mga pagariya pagaloy ng mga ulama. Apya paman nagyang kaya may puson na miya daraynon kan. Apa asara digyang kaya paman na lambuon na di ka madaraynon. Apya paman na miya daraynon no kagyang kung tuwa miya puson nagyang kaya kay pusa sa pulugawi. Nagyang kaya malalambuon ng mga pagariya na masusuat akaw sa Allah nagupaman na makanggilabakaw sa pimbarangan ng mga pipiyak na insyaAllah na makapumugi ang kadin sa mapiya sa kaya bulan na Ramadan. So kadagalan siya katanong na ay betadian nasi iku pagani di panabenar ugay dagi ang kaya malalambuong paman naroon na pambukula na mga pagarian na alinang kaagyan ko ito betadika. Mas mapia paman na si kami adaraynon sa giyang kuto paganay. Nagyang kaiyap kuriron naroon so panaguntaman na ka. Adi sa giyang kuto so panaguntaman na ka, nasi ikup ko na, nagyang kaiyap ka ng buon, na paman yan na di ka undan ng panaguntaman. Si ko paganay na paman na di ka di manambayang sa tarawi. Na iman to nagumin na kasumbayang sa tarawi. Si ko miyaw na paman na kaya pakasulag yung kaya na Ramadan na di ka di malimawa ka to, na iman to na paman na di ka palimawa ka to. Si ko miyaw na paman yan na paganaya Ramadan na di ka di pusa na iman to na paman na di ka pumuasa di mga pagariya. So nabitan wa Muhammad na so panaguntaman yan nas ini na pugusara sa giyang kaya malalambuon nagyang kutob ang mga pagariya apaman na mamakutan sa giyang kaya lambo sa giyang kaya bulan na Ramadan da kaditan up man ay kitukaw na kay pusa din sa lagid na giyang kaya kay pusa giyang kaya paman na kay pusa giyang kaya makalukon giyang kaya sa pulaguli magawi.
Na udah ka makabati sa Quran, nabati ka sa Quran. Udah ka paman na makasudka na sudka ka sa giyang kaya paman na malalambon. Udah ka makatutuna tutunga sa giyang kaya lambo ng mga pagariya. Nagiya paman na lamboon na usaran tanwaya sa giyang kutua paman na kasusuat wallahu subhanahu wa ta'ala. Aya panday kadua hadith am yatru nabi tanwa Muhammad na tiga na man qama ramadana imanan wa ihtisaban ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi sadin sa tao. Maka manambuyang sagiang kaya bulan na Ramadan sa paratiye nag-uarapian sagiang kutua balas na iprilaon wallahu subhanahu wa ta'ala agiyang kutua miyaw na amiyangan dudusan yan. Iprilaon wallahu subhanahu wa ta'ala agiyang kutua miyaw na amiyangan dudusan yan. Nagina ni ka pumakutitan o mga pagariyami si ikuwagama Islam. Sagiang kaya kapanambuyang si iku mga kagagawi sagiang kaya bulan na Ramadan. Apaman na isa din kekuatan nuruna guna na paril antanu wallahu subhanahu wa ta'ala si kumiyangan dudu sa tano api apa nagyang kutua miyay pusa miyan dusang kana iprilar ka wallahu subhanahu wa ta'ala na isad na mapia paman nandawa nagyang kaya bulan na Ramadan au di na pangangawi nagyang kaya bulan na Ramadan aasara sutaw na penambuyang ko mga kagawi na insyaallah na prilan sa kaniyan wallahu subhanahu wa ta'ala. Ay kawalo mga pagariya makalalabi amal sa giyang kaya Ramadan na al-i'timar na ginansuka pagumra. Masya Allah. Ipanganitan o si iku Allah asya panwala giyang ko to mga luksano, mga pagaritan o pumagumra. Bulaboro na giyang ko to umiyakan sulam na kan sa giyang kaya di tanong di kapag live. Insya Allah na mayoto ko kapita alas 4 na flight siran. Madakal sirano tu apa magumrah nakataya paman na giyang kanan nagalabaki wa kapagumrah na isa din besana na makalalabi sa giyang kaya bulan na Ramadan na sumangalay tamo ko nag-iipangasigi suad na kilutang iano nag-iipangasigi paman na malagi debuka sunga si ko mga pedadar pa giyang kaya paman na malilibita adar pa na napaman na mabububaya ka mamasiyan na inong kaubud no tu di pagusara sa giyang kotua ka pamasyala simbo si iku Allah nagu kapamasyal kaplaya-laya paman napapakain rakawaga matan wa Islam. Na isa na paman na mapia paman na panggalabakan sa giyang kaya bulan na Ramadan nagyang kaya al-i'timar kapagumra na alhamdulillah giyang ko paman na mga lokstano mga pagaritano lalakaw siran sa giyang kaya oras o din nagyang kaya kagagawin na siya pangkanu Allah subhanahu wa ta'ala. Pag namin si iku Allah, paman na tarim ano Allah, so umraniyo, giya ko ito ang mga amali, usagyan ka na paman na kapag umraniyo, lango-lango ng mga Muslim, amya magamura na tarim ano Allah, so mga umrairan, naguso mga panganiran, na makambalingan sila no mga pamiliran sa kapipiyagin. Ay dalil mga pagarya sa umra na makalalabi amal, nagyan ko ito, katurong nabitan wa Muhammad, al-umratu fi Ramadan, ta'dilu hujjah. So kapag umara sa giyang kaya bulan na Ramadan. So kalalakaw utaw sa giyang kaya bulan na Ramadan na pagumra na ayad na timbang yan na tigunabitan wa Muhammad na lagid o timbangan o hajj. Auto. Ay manan yan na magumra ka sa giyang kaya Ramadan na lagid ka buminay kadi. Auto. Paman na lumiyalakaw ka sa giyang kaya Ramadan na pagumra ka nagyang kuto kaya pagumra ka na ayat timbang yan. Nanay kadi. Ginandun suka pagaluya tanong si kwayaman na niyan na mga balas agiyang kaya Ramadan asusambo yang na aya balas yan na 70 na susun na ayaman na niyan na aya balas yan na farado. Nagiya kata agiyang kaya Ramadan sa agiyang kaya umrah sa agiyang kaya Ramadan na ayaman bu ayaman na niyan na balas yan na farado o ginan sunay kadi atigatan wa al-hajj na napaman agiyang kutuba aswad na mga arkiyan naguad na kilutang yan na igir alagi di Ramadan na pumlanwi niyo apaman na di kano di makapagumra katanto ko malay balas so kapagumra naguayaman na niyan ayakapian niya na makapunambuyan kasagiang kuto masjidu nabitan wa Muhammad aguyang kaya baitullah aso mga sambuyan ro so mga amala mga pipiya na tanto din ko malay balas yang kaya masjidil haram na aya timbang agiyang kuto sambuyan ro wap kitindig agiyang kuto muslim na magatos ng ibuwa sambuyan upama ko luhur na magatos ng ibuwa luhur way na upama ko at tarawih na lagi din mabu mga pagarya na usika pa naman makasumbayang sa Masjidin Nabawi na ayaman na niya na sanggibuwa sambayang na isad na napaman na mga pipi apo makutan agiyang kuto
ada na kilutang yanon. So paman sudah kilutang yanon na panginintano sa iku Allah, tatarim ani man to so pangni. Ya Allah, rizki kami nga sa mga halal. Ya Allah, rizki nga sa mga bangasami, mga Muslim sa tamu ka halal. Paman na milalakawiran, nagumi pagumrairan, igira alagi daya bulan na Ramadan. Mga pagariya ay ikasyaw na pakaluitano sigid ni mulimpusa na kaluitano sa mana yan ay na oras tano na 5:57 miyakaran nila ni agiyang kuto kapag iftar naginan so paman na katero akon utaw sa sakan na di ako di po sa igira manutuad na misisitaw. Mga pagariya igira manutuad na minimbuno ka sisinta ang kaniyan. O din ad na tao pamaami akaw marakaba kaniyan na napsisinta inauba ka sisinta. Ubang ka tigitano patuli. Uba ka miswaswa. Uba ka mamugi daw paman na o din na piya kakasuy ikaw naging ko to asinta iyan raka. Aya mapiya nawad na makaw maraka kerarangitang kaniyan na pimbubas ang kaniyan sa marata na ayun na terang kaw na inni imroon sa imata na saka na pagariko na di ako di mamuasa na di ako di sisintain. Pangangakulanin ka sa tama na kapangakula. Iwasin ka agiyang kutuwa paman na kapkerarangiti niya si Rakap. Kapaman na isa na usutaw na matigriya nagiyang kutuwa di miswaswa sa agiyang kutuwa kapkerarangiton. Nagiyang kutuwa kiyang ganda niyan sa agiyang kutuwa rarangitian na makalalabi ito amal. Makalalabi amal. Ayami aloy o nabitan wa Muhammad wa idha kana yawma sawmi ahadikum fala yarfuth wala yaskhab. Fa in sabbahu ahadun aw qatalahu falyaqul inni imrun saim. O pamako tigo nabitan wa Muhammad agiyang kutuwa masadi mamuasa di tigragiyang kutuwa isarakano. Naubas kaniya na tigiya na di bubasa sa mga rarata. Naguuba at tigo nabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam dinggalabag sa mga rarata. Amay kabaad na baon sisinta. Ad na matoon na pamaapagarin niya na baniyan din na sisinta bubasa sa marata agiyang kutuwa paman na pagarin niyan adi mamuasa. O di na adin na paman na marataon. Sabi niya na pranaga, o di na paman na adin na penggelebakan niya na marata. Na ayad na teruan niya na ini imaron saim, hay pagariko, na paman na sakan na di ako di mamuasa, di ako di tigra sa giyang kaya mga kaduno sa giyang kaya mula na Ramadan. Na may kabagina ni maulaw na mga pagariya, ang magagano tawag yung kuturarangitian. Api ang antay kararangiton, na asara paman na mas sabariya naging kutura kap kararangitiro, naging kutura pagarin yan. Na insyaallah nagyang ko to amalian nagyang ko to kaya pakasabarian na isad no to paman na mapiyak galabag sa giyang kaiya bulan na Ramadan makalalabiya galabag sa giyang kaiya bulan na Ramadan yang kaya piya magusay tano naginan sa mga mustahabbat o saim pero manan tanubo aya kada kalana nasyaw timan paganayro nagyang ko to as-suhur kasul nagyang ko to ikadua na takhira suhur nagyang ko to paman nakapakauri sa nagyang ko to kasul aya ikatalo nagyang ko to kapanabuta sa nagyang ko to kapag iftar aya ikapat nagyang ko to kapag iftar sa mga korma nago aya ikalima nagyang ko to kapanganis iku Allah subhanahu wa ta'ala aya ikanam nagyang ko to kapakandagala kukas sa dekakabatiya sa Quran nago gyang ko to kapamagana o di na tigtan wa katutun na ikapito nagyang ko to panaguntaman ko kasam kapaka mga sambayang ko mga kagagawi ikawalo nagyang ko to aliatimar kapagumra na ikasiyaw nagyang ko to sutaw adin na paman na penggelebokon sa marata o di na paman na adin na diyon ibabasa sa marata nagyang ko to kagiraw niyan amat na pagariko asakan na paman na tawa ko adi po sa ditigrasagi ang kai bulan na Ramadan. Mga pagariya sa manen na oras tano na alas 6 na tanto ko miyakarani-rani agyan kaya oras tano na nabanda ay mapia na prangkom na miskan wasalam mga pagariya mi di makapendaray nun di mamakinag sa agyan kay di itano di ka pamagusay. Panganin tanong sa ikwalla aril ang tanong niyan nagupakamaradic ang tanong niyan sa ikwapoy kung narakadyanam sa agyan kaya bulan na Ramadan. Pakabagran wa Allah subhanahu wa ta'ala so mga pamilya tanwa di po makaragap pa nga sa sakit na pakapiansiran wa Allah subhanahu wa ta'ala siya pansiran wa Allah subhanahu wa ta'ala rilaan wa Allah subhanahu wa ta'ala so mga lukas tanong mga pagarya siya tanong butog sa diyang kaagyan kaya itanong di ka pa magusay na giyang kaiba paman na mga pagaritan
di mamamakin nagsagyang kaya live tano lagi di Habiba Marhunsar salam rakanusan, si Ibrahim Dianudin, si Yanisa Maksalik Abdul Jalil salam rakano, si Wana Balindong diamla gataya pagariya na dibsi matay si Amin Mailaw Subu-Subu, salam rakasana pagariko kataya kaya pagariya na si Khalid Sarip. Panganin ko si Allah subhanahu wa ta'ala siya pang kanonian sa giyang kaya kapalalakaw niyo man tuwagawi kapagumara niyo nagumakambaling ang kano si ko mga pamilya niyo sa kapipya ginawa, si Indi Jamal, si Abul Mangumpia, si Naira Gandala Makabangan, kataya si Sandy si Kaka Uway. Abe, ikaw naman charger doon yung katabi sa drawer. Sige, malapit lang to na. Kasi red na sa phone niyo Okay. charge ko. Wait lang. Kataya si Naira Gandala na nausan si Kaka Hajaminan na turuan kaw na salam nami ang mga watayan sa giyang kaiya paman na oras. So mga pagariyami, paman na di mamakinig salam rakano sa langon kataya oras tanwaya na alas 6 dos na bando mapia na taguan talod niya sa diyang kanay no kapsumpatan tanong musiko mga oras. Yan kaya pa magusay tanong na padaya sa iko kitabo siyam. Adab man ang mga pakaysi apakatundog saya na ansar kanoro na kaayad na kabayatan no na napaman na mapasetan wag yang kaya di tanong di ka diskasa sa giyang kaya paman na di pa nakabukaan kaan tanong may pamamagay yang ko ta premium tanong paman na yang ko ta raffle tanong insyaallah biidnillah. Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.